Utang na oh, gwapo yung kayo ni-edit sa kumanghod ni ba? Watong pag-awas ni mo ba? Iyaw kayo eh. Yo, what is up mga ka-George, no? First vlog na to, November 2. Ato mo to, Langan? Langan. Asa mo na, Dapita? Santa Cruz. Santa Cruz. Kau ba itong team quarantina? Tubil na jagi. So Santa Cruz doon na dyan, no? Langan ang pangalan. So kita-kits lang ta. Later. What's up? Santa Cruz. Paabot lang tayo atbang na nasa Bikir di ay itong ano? Langan abos no? Una-una man tayo diri pod. Paabot aming duha. Anin niya. Tama kusugang padagan pod. Kay init daw. Okay. Unit niya. Max nga version 1. Beto Buko na yan. 29,000 hindi kaya. Patang mahala sa GoPro, pero Melby Navarro, baka naman. Hindi na natin na yung credit. Update na tamo no, paabot lang naman mong kauban yung team quarantine. Update to pag sulod na naman dito. Later. Ay, what up guys, abot na kita. Namin dire. Igoy nga mini falls, mura sig resort. Hey guys. Igoy. Pag-hiking ako. Wapo ra ba diri tinura oh. Nagdanan no. Sing maligid ta. Kaya ra. Go na unsa man kada go. Ikaw, pre. Ayusa di diri. Legit, highly recommended kayo diri. Pila entrance? 20 pesos. 20? Yes sir, 20 ra. Haha! Tanawa lang! Gabi ka the best. Way mahay. Yes sir. The best ari diri. Kauban ng team quarantina. Oh. Dalang slaughter diri oh. Uy, sangkan na tayo. Siya nga na ko no. Hala. Unya, sokol dili. Ay tuga-tuga ba dala gaplas ra ba? Okay. Tama kang suwaki dara ha. Eh. Bagsak. Mini nga kining waterfalls. Oh? Way mahay. Wala ka maklay kung kauban. Way mahay gyud. Ayos juga yo. 20 ang entrance, 250 ang cottages. Way mahay eh. Dulit ra kayo ang tubig oh. Na waters na. Tara dira subanan. Ginawa boss. May mga cottages po dito nga ginagmay. Grabe ka the best. Walay, oh. Oh, the perfect combination.
Ay, maay, dre, sir. No? Gusto ka duhay. Sayang man, no? Sayang po itong ato, dre. Pwede rin mga mag-cheeser raw. Asa na siya? Subaya daw, subaya gitu. Asam ko ano na. Subaya Ginaw. gitu, asam ko ano na. Oh, taas. Di ba, boss? Di ba, boss? Katando na lahat si boss noon. Ano yung taas? Yan na. Ha? Turbigan sa natadaan. Turbigan. Hindi na siya maligo, no? Siya, huwag maligo. Iligo ko eh. Maligo na lang yun. Ng mga kuan, bawal unsa ba bisig magdalag mga unsa. Bawal lang. Mag-inom dito sa katong naresto nga. Oh, mahugaw no? Hey! Hey! Apil yun si vlog niyo. Kani sunod. Kani puli. Kani sunod. Kani pulihan na jud ka ulo ni. Later. Oh? Dali. Dila kay sauna, paminaw ni mo unsa ni sauna? Mabaw ni dito na. Karon taob naman lalom na. Ay nagud pag-apil-apil mo eh. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Happy birthday to you! Yes, sir. Kaya butangan ko na. Alas 3:05 na sa hapon. Abi ka the best ka lugar gyud, promise. Presko ang tubig kay sisig agas. Yeah. Wala hugaw, bugnaw, the best yun. Ayos kay dari, 20 ang entrance, 50 ang cottage. Di ka magmahay sa iyong pag-adto dari. Actually, dool ra siya. Ugbot na lang siya, dool ra siya. Unahan na kamay sa baker. Langan nila nga area, langan. Actually, daghan sila rin nga resort. Kasi resort, tapad-tapad lang. Pili lang mo gasa mo. Diri na timingan, may diri sa na mini falls. The best ako mistorya. The best. Tanawa, unsa ka-enjoy ako mga kauban. Duro kayo sa tanawon jud. Oh. Kana. Yes, sir. Later. Yup. Mga ka-George. Paulit na nila. The best yun, the best. The best ang experience. Wala problema. Kapoy kayo pasaka, pero achievement ka na siya kay Kaambak Taog Falls. Wala na video, no? Sabi pa lang binuwang ba. Pero Kaambak Taog Falls. Kami may good friends, no? Dakan yung tagakuha, no? Tagakuha mo na sila. Naunahan si Aiden. Amping! Eh! Team Kumarantina. In the house. The best kayo. Awan, Igoy, Mini. Gusto na? Tanduay. That is your boy, no? Poli niya. The best poli naman. Lamat kayo. Una me. Pasime.
Hey, Team Quarantina in the house. Salamat kayo. It's your George, man.